Dinhian sa probinsya, mas ganahan gyud ang mga tawo sa dinungag nga luto sa kahoy kay lahi ra gyud daw na ang lami. Ato ni karong istoryahan unsa ang mga rason ngano nga lahi ra gyud og lami ang dinungag nga kahoy ang isugnon. Kani ana po ninyong tubig nga madam nga magsamok-samok sa inyong atubangan. Karong adlawas, sayo to taog mata kay kinahanglan na pud nato magsikay-sikay para sa kabuntagon kay motrabaho pa ta ug patang eskwela. Mag-ready pod ko karon magdungag na kay para na aming balonon. So sayuhan na to mata kay alas 5 na unya ngit ang palibot oh. Ngit pa siya. Padoon ni diri sa suga. Ug tungod kay naglibog man inyong pobre nga madam, unsay rason ngano nga mas lami gyud ang dinungag kung kahoy ang gamiton, nag-research ang inyong pobre nga madam ug mao kini ang akong nakit-an ug nabasahan. Adunay lahi nga kalami ang dinungag nga niluto gamit ang kahoy. Dili lang kini basta kanon kundi usa ka kasinatian nga nagdala og nostalgia ug tradisyon. Ang natural nga kalayo naghatag og hinay-hinay ug hapsay nga kainit, hinungdan nga pantay ang pagkahumok sa bugas ug mugawas ang natural nga lami niini. Samtang nagbukal ang tubig, ang aso gikan sa kahoy makadugang sa humot ug makaapil sa espesyal nga lami sa dinungag. Ang proseso sa pagluto nga hinay pero sigurado. Mao'y hinungdan nga mas tamis ug humot ang kanon. Mao nga kung gusto nimo og tinud-anay nga lami sa kanon, mas lami gayud ang dinungag nga niluto sa kahoy.